Okay, magipag-abot sa atong senator Francis Tolentino. Bohol, Alicia Francis Tolentino. Senator Francis Tolentino. Inihahandog ng si Senator Tolentino nga pagpahan sa helicopter man ni atong gi gamaan o kuan mura kog architect ay engineer di ay artist di ay umao ta dani di kamao. Okay, come on. Matangan nga ni guys karong visible sa helicopter nga mo sa taas nga ani sila di ay monitemailhan para ani sila matugpa di sila masalaag pareha maninjo nga di masalaag nga sila ing kamot ato ra mahitog pa sa insaktong mahigugma ato ra mahitog pa sa insaktong mahigugma. Wala na okay. Wala ko nagpa-video kanina. Kamulo pang layout dani kay arahangata. Di ko kaduko. Dugay minahuman dani layout kay kanahong cameraman, camera girl di. Labaw pong tambok. Igsuon. Igsuog lawas. Igsuon man mi dani, igsuog lawas. Sige. Pero di makita na ng pilot. Ako ni baga John. Wala na? Kulot na? Mapalik ang hangin. Kaigo ka na? Di may kung harap na ba eh. Chot na pinitiwas anak. Okay, hanga din sila ang puan. Kenapa? Dito ni kaigo. Anak man. Kani. Iniwang na kalong. Wala na? Okay. Biya ko na pod. Ay, ikaw na po. Okay. This is a kahibao. Niro ako pa subay. Ipadoo di ay musabog maghangin. Hindi naman ka straight. Biya ko be. Be, I have a technique.
Nilinak na. Na. Engineer, nilinak na. Iduot. Engineer, jadi ay ka dyan. Gusto mo kung mag-engineer sa una. Hindi. Masagot sila mama kaya di man ko nang ako magasto. Hindi. Kung inan kamo ba yung mga eskwela? Ako man. Diba man, sige nila man. Diyan sa naman karon. Engineer maghihap. Commerce. Hindi. Dahil mo na po kong teacher. Hindi. Karon, engineer na dyan ka. Dahil mo na po kong vlogger. Dahil mo na dyan kong engineer. And finally, engineer makahupo. Taro nga, karon di makita. Salamat sa sponsor, Dera. Thank you from Cavite. Laguna mo to. Ah, Salamat. wrong sen. Yun na, kinsa ka naghatag dan eh. Kihe. Hapit. Hapit masakto. Sabi na. Gamay na lang. Gamay na po na. Wala pa ni sirit. Hmm? Napa? Oo. Si Senator Tulen-tulen. Tolentino. Kumakan ko landingan ano. Sain ini sain. Sain ba? Anong hits mo dengan Elbe? Kato manang tingin sa helikopter. Anong hits mo na? Tigil sa helikopter. Oy, kanay. Engineer, masip sabutan ang anong hits mo nga. Wow, hits gali helikopter. Taga Cavite mo, sir? Ah, taga Alcia mo? Kakalinganay na sila. Ah. Nga namin na nag-spray. Engineer. Engineer mo na siya. Taga Kalingana day mo, sir? Kaila day mong Junjun's TV? Kumbati engineer. Kumbat Alexi. Basta Clavite, kumbati. Alexi. Hindi ka ano magani ka? Raasa mo na, ma'am. Tugpahan na sa among helicopter. Pag alindana ako pa. Gasto gani mo yung mga response dito si Tolentino. Gasto ni mo. Istik uwang na kay salib bagay sa mga bodyguard. Wa na? Wa na, John? Ganay nila og gabi lato makita ka nga anin ka pasabot atong bahon no. Kay wa. Oh, nagibitirahan ni parang ladyo ba sila makita. Yes. Ay, sa Correct. Maju mag-track mo ingon mag oy dara. Apras. Ito man, klaro ka na? Ano kumo nila? Kang ka, John? Picture ipakita ang vice. Sara kay helicopter na. Sana. The next day. Agi-abangan, sure nilang pa. Basin. Nari na po sila. Okay, pag-abot sa atong senator Francis Tolentino. Bohol, Alicia, Francis Tolentino. Senator Francis Tolentino.
Kunya anak dong. Magawa nga doon po rin sa Tabano. Muna kaya Tabano, mga kraso sila. Bitik pa na yung Tabano. Libro na ito. Ito si Mo. Ha? Ito si Mo. Na bitik sa Tabano. Harus aglos ka na nagtasyon. Ya bisa baharos. Sa hindi na pwede pa rin mga witness pa na pangano. Sabot yung teo. Alam po, Senator, salamat po. Okay.